sa dapugan, lutuan siya para tumibay lalo. Ikaw ang akong yutang natauhan, ikaw ang akong Pinoyanan, ipanggaga mo na o ginikanan. Hey, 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 hey. Ikaw ang among kuyanan, sulod sa mga katuwigan. Mulang yawman ikaw gihapon ang among ulian. Pangandam mga igsoon kay magtapok na dito ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo. Imbitado ang tanan bisan pa man og mga dayo. Kaamulan festival, reunion sa mga tribo. 7 tribes ang nagmugna aning among lalawigan. Kalipay pa naghiu sa makita sa kaamulan. Talaan dighiga unon